Dugay na kaayo, pila na katuig ang nilabay. Karong gabyo na magabot na puta balik. Reunion sa high school, nagtapok na tanan. Mga nawong sa una, karon lahi ng kahimtang. Na ay successful na'y nagpadayon gihapon. Na ay uban nang itapagihapon sa ilang direksyon. Mag-update tayon unsa na'y naabot sa kinabuhi karon. Asa na ba padulong? Na'y proud sa trabaho, na'y hilom lang. Kay dili pareho ang agi sa matag. Usa na to nga dalan. Naapay mga katawa, naapay mga istorya, mga tubag nga murag bago pa kahapon ba. Pero sa kasing-kasing napay gitago, mga pagbati sa una nga wala gyud malimti hangtod karon. Ngano man ganahan mo attend sa reunion, kay basin makita ang ex-love nga gihandom. O ang crush sa una nga wala gyud nimo nahangkon, naglawong gihapon nga basin karon na anay chance nga mo tungha ug mo sidlak ang kahimtang. Kiligong gihapon bisan pila na katuig, kung magkita mo murag mo balik ang kilig sa mga mata nga sa una pa nimo gihandom. Karong gabi na basin na naitubag sa imong pangandoy, dugay ng gipugngan. Naay uban nag-inumay, nagremnes sa una, mga kalokohan nga karon katawan anan na. Naay uban nagtanaw lang sa layo, sa ilang what if nga hangtod karon wala pa gyud na ayo. Ang uban namin yo nanay pamilya, pero kung magkita ang crush murag buhunong ang kalibutan nila. Dili man sala kung musmay lang gamay, kay ang kahimtang sa una naagi hapon sa ilang dughan hantod karon nga way kabag-ohan gayud. Kung naa may chance nga magstorya mo balik unsa kahapon mo confess ka karong gabi nga dili na likoy-likoy, pero pasinulahin na ang tanan. Kayang panahon wala maghulat sa mga pagduha-duha sa kasing-kasing sa tao nga napugnan. Ngano man ganahan mo attend sa reunion, kay basin makita ang ex-love nga gihandom. O ang crush sa una nga wala gyud nimo nangangkon, naglawong gihapon nga basin karon na anay chance nga mo tungha. Kiligon gihapon bisan pila na katuig, kung magkita mo murag mo balik ang kilig sa mga mata nga sa una pa nimo gihandom. Reunion radi ay pero puno sa pagbati nga wala gyud na wala sa dughan. Pagkahuman sa gabi, magbulag na puta, mabalik sa tag sa kakinabuhi nga atong giatubang kada adlaw pa. Pero ang usa ka gabi nga nagtapok tatanan, magpabilin nga handumanan sa gugma, higala ug mga damgo nga wala gyud mawala bisan unsa pang kahimtang.